San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa gubat. Mahimo kang among taming batok sa mga daotan ug litag sa yawa. Gapuson unta siya sa Ginoo, nangamuyo kami kanimo. O prinsipe sa langit nung hukbong, pinaagi sa imong Diyos nung gahom, itambog sa impyerno si Satanas, ug ang tanang daotang espiritu nga naglibot-libot sa yuta, nangita sa kapildihan sa mga kalag, magahari unta si Kristo sa among kasing-kasing, sa among kabanayan ug sa tanang dapit sa kalibutan, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen.